Bago lang na kigistorya ko sa usa ka balo o ingon niya pila ka tuig nga iyang giatiman ang iyang bana sa wala pa namatay. Og sa paggunit nako sa iyang kamot, ingon ko nga kaning kamot buhi tungod kay adunay kasing-kasing. Ug ang kasing-kasing dili mahimo nga walay handumanan o memory sa imong pagpangga sa imong bana. Ug way duha-duha iyang gi-confirm nga di gyud mawala bisan patay na. Kung baga sa atong unang pagbasa, dili mahimo nga bilangguon sa kamatayon ang paghigugma sa Ginoo. Ang mga kababayenan tungod kay sila, kung sila nanganak, nagminyo, o dili lang naghatag kinabuhi, bag-ong kinabuhi, kung dili nag-atiman sa masakiton. Dili lang bana, pwede pod ang anak, naa sa lawas sa kasinatian ang pagsugod sa pagsabot nga dili inutok kundili mahikap. Ang mga babayi niduol sa nabanhaw Ginoo og mihikap sa iyang mga tiil. Nga sa ato pa di ay, kung adunay fake news sa second part sa atong ebanghelyo, kay gihatagan man og kwarta ang mga gwardya o gipakaylap ang taho nga gikawat ra di ay ang nabanhawng Ginoo. Na ay tinuod nga news. Pinaagi sa mga kababayenan kung matinud-anon dili lang kutob sa chismis ang isugilon, na ay mas lawom nga ilang isulti pinaagi sa kasinatian sa lawas. Kay sa sulod sa lawas sa babae nga wala sa lalaki ang intimate connection, kay naa sa sabakan ang posibilidad sa bagong kinabuhi. Apan kay nabanhaw si Jesus, dili na sa sabakan ang bagong kinabuhi, kundili ang kabanhawan diha sa disconnection tungod sa sala, nga di nato masabtan ang kamatayon ug ang mga kasakit. Apan sama sa atong unang pagbasa, dili kapugngan o dili mahimong bilangguon sa kamatayon ang paghigugma. Nga sa ato pa, ang kabanhawan di ay masabtan nato kung magpabili ng atong koneksyon sa sinugdanan o sa nagsugod sa kinabuhi. So kung ang Dios nga Amahan mo'y nagmugna sa tanan, ang iyang anak naghatag og posibilidad nga adunay bag-ong kinabuhi. Ug kini ang gihikap sa mga babayi. It is not in words, it is in the feeling level. Sa ato pa di ay adunay wisdom ang mga kababayenan nga sila ra ang adunay kaakuan tungod kay naaman sila sa bakan. Apan kung mag-level up ang atong pagtuo, dili na lang ni bahin sa mga kababayenan, kundi kanatong tanan. Nga una, kitang tanan, babae o lalaki, pwede mag-chismis, pwede mag-fake news. Pero ikaduha, kung atong tungkaron ang tanan natong kasakit o pagkabilanggo, ang pagkabanhaw di ay posible. Kay bisan ng masakiton, pwede silbian, bisan wa na'y mahimo hangtod sa kamatayon.
ug magpabilin ang paghigugma. Ug bisan sa atong mga sala, bisan unsa pa, magpabilin ang Dios nga nahigugma kanato. Mao ni ang atong gilauman sa pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw nga dili lamang kang Hesus, kung dili sa matag adlaw, kung atong mabati nga kada buntag di ay kitag gibanhaw sa Ginoo. Kay posible man nga di na makamata. Pero pwede na dili nato tagdon. Pwede po nga atong i-appreciate nga kini matag adlaw, matag ginawa, adunay kinabuhi nga gihatag tungod sa iyang paghigugma. O kung mutubo ka na nga paghigugman dinhi sa atong kasing-kasing, mas malinawon o mas creative o malipayon. Sama sa atong unang pagbasa, si David nagingon nga, masadya ang akong kasing-kasing, kaya anaa sa atong atubangan ang Ginoo. Ug puno sa pagdaig ang akong mga pulong. Kung naa kay pagigugma, positive bisan adunay mga problema, ug tungod kay gaan ang pag-atubang sa mga problema, dili mahimo nga wala tay pagsalig ug tinuod nga kalinaw. Dili tungod sa kwarta, dili tungod sa pagkaon, dili bisan sa unsa nga droga, kundi sa atong koneksyon sa pagigugma. So it is no longer just physical on the creative level, but spiritual, because love is an energy that you can feel even in your heart. O kinidil lang sa kababayinan, kundi sa tanan. Ang pagkabanhaw, ang iyang espiritu naa sa atong kasing-kasing, o kini masinati sa matag adlaw.